Kitang tanan nangandoy og kalambuan. Ginamit ang tawhanong abilidad. Daghang kaayuhan ang mahimong matagamtaman sa katawhan. Apan ang tiunay nga tawhanong kalambuan kon authentic human development makabut lamang kung kini magsumikad sa lokal na komunidad diin ang matag usa giaghat nga makiglambigit sa paghimog mga lakang paingon sa kalambuan. Ingon niini kabililhon ang tingog sa barangay diin ang singgit alang sa kalambuan gipaminaw sa namunuan. Ang kalambuan sa lungsod sa Barangay Magsugod. Step up to positive action. Kapkik, Kapitan Kikang. Katikang sa maayong lakang.